Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning kanato mga kapuso din sa Central ug Eastern Visayas. Hilabi na katong bag-upang ni matadiha bangon na sa mga namahaw ni mga oraso sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay o mga opisina baka nga nagatang karon sa atong morning program GMA Regional TV Live. Daghan kayong salamat. Ubinigi hapon mi matag alas 8 sa buntag, Lunes hangtod sa Biyernes. Mga kapuso, ayaw kalimot sa paghahingyod og oras sa inyong pamilya o baka mga higala taliwa sa inyong kabisi karon. Good morning, Kapusong Ses. Good morning, Usab Nix. And good morning sa ato ang mga solid kapuso viewers din ha. Ngaway puol-puol sa pag-atang karon sa ato ang morning show program. Ilabi na sa mga ginikanan din ha. Nga nanikay-sikay na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Good morning kaninyong tanan. And let's start with our morning mga kapuso. Pinaagi sa ato ang GMA Regional TV Live Dance Challenge. Busa, ipadala na ang inyong entries. Sama ni ini. Wow, pag kanindot kaya kato na to, Ses. Kaya dyan kaya nun dyan nato para Agoy. ma-energize ang ato ang mga viewers. Kuya, mga kapuso, dali lang yun ang inyong buhaton. Ipadala kini yung mga dance moves gamit ang music bed sa atong programa. Ipadala sa FB page sa GMA Regional TV Live. Apili sa inyong mga pangan o lokasyon alang sa kagayunan nga makita ang inyong kaugalingon, barkada o baka kauban, mga miyembro sa pamilya sa telebisyon. Kung sa pagipaabot yung mga kapuso, apil na sa atong dance challenge aron pampa-good vibes sa sayong kabuntagon. Ayan, karong buntaga mga kapuso, dugang pampa-good vibes pa kay mahinabi nato si kapuso actress Rian Ramos ug sayranta unsa ang iyahang gikalingawan ug unsa ang iyahang motivation aron magpadayon nga mamahimong productive karong panahona. Ug ato usab mahinabi ang usa ka SPED specialist nga mohatag kanato og katin-awan kabahin sa mga angayang buhaton sa pag-atiman sa mga children with special needs ilabi na sa kadtong nag-online classes. Ug ato sa ilailahon kining lumad nga taga Bohol nga taliwa sa iyang pagkabuta nakabuhat ni siya sa tanan niyang buhaton labi na ang pagkanta ug pagduyog gamit ang gitara. Samtang karon sugdan na nato ang biztalk uban kang kapuso actress Rian Ramos. Usa sa mga pinakamaanyag nga aktres sa Kapuso Network, sayranta ang bagong proyekto ni Miss Rian Ramos. Maayong buntag, Rian, and so good to have you back dito sa GMA Regional TV Live. Hello! Thank you so much for having me. Maayong buntag po sa inyong lahat. Kumusta ka na, Rian? How have you been adjusting sa new normal? Well, to be honest, medyo challenging siya. Pero kaya naman. At saka, I'm just very grateful na I'm still healthy, buong pamilya ko. We're all healthy. It's such a beautiful morning today, Rian. Yeah. Pero gusto naming malaman what has been your morning routine lately? How do you start your day?
Nowadays, mga 6:30 po ako nagigising. And then, diretso coffee. Yes. Tapos, meron po akong app na audiobook siya na binabasa niya sa akin yung Bible. So, yun yung ginagawa ko habang naguhugas ng pinggan. That's good, that's good. It's a very relaxing way to start your morning. And isa din sa mga pinagkakabisihan mo ang pagbe-bake ng mga cookies. Paano ito nagsimula yung pagkahilig mo sa baking? Yung baking, ginagawa ko lang yan usually pagka Christmas. But now that it's quarantine at lagi tayong nasa bahay, yun din yung naging way ko to share with my friends. Kasi, di ba, hindi na tayo gaano ka-social katulad ng dati. So it's important to find ways to show people how you care, na naisip mo sila, ganon. So I do it through baking. Ganda naman. Sana din makarating yan dito sa Cebu. Padalhan kita. Thank you in advance, Rian. And ngayon, Rian, back to work ka na for a new episode ng weekly series na I Can See You. Tell us why we will be truly, madly, deadly in love with your character sa episode na to. Yung character ko dito na si Abby, very interesting siya. Meron siyang masakit na past, pero na-overcome niya yun at naging parang medyo sikat na social media influencer / vlogger, parang ganon. So kahit meron siyang masakit na past, parang naging proud siya sa sarili niya at nahanap niya yung confidence niya. Kaabang-abang nga talaga. Ano yung mga mensahe o life lessons na matututunan ng mga viewers natin from this episode? Pinapakita dito kung gaano ka importante ang friendship. So, sa part na to ng kwento, makikita natin kung paano nila, it's either i-reignite yung friendship nila or iiwan na ba nila sa ganon. So please invite everyone na abangan ang truly, madly, deadly episode ng I Can See You. Mga kapuso, we are so excited to present to you our episode of I Can See You, Truly, Madly, Deadly. Very exciting po ang kwento na to. Very suspenseful. Sana po ma-enjoy nyo itong handog namin. And thank you for sharing your happiness to us this morning, Rian. Daghang salamat. Daghang salamat din po. Ingat ka. Thank you. Thank you. Laing kulbahinam nga episode sa I Can See You series ang inyong makita mga kapuso, ang truly, madly, deadly episode. Busa at ang ikinid din hilang sa GMA Network. More to come pa sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Karong buntaga mga kapuso sa spotlight atong ilailahon kining usa ka inahan nga nagduma sa usa ka center alang sa mga children with special needs mga kapuso. Program manager sab ni siya sa Autism Works Cebu atong pakisayran kini mga programa nga gihimo nila alang sa mga kabataan nga dunay espesyal nga panginahanglanon. Inahan ni siya mga kapuso sa duha ka mga anak, si Ma'am Babylene Virches Roa. Good morning, Ma'am. Good morning, Sir Nix. Good morning to Cebu and to the other parts of the Visayas that are watching this program right now. Thanks for inviting me, Sir Nix. Daghan sab kayong salamat, Ma'am, for joining us this morning. We learned, Ma'am, nga you're an engineer by profession ug doon na kay mga profession before, pero ning shift ka sa imong career to become a SPED teacher. Can you tell us more about this? Correct. Sure. Of course, then, because I didn't have a need to learn more about special education, dalaga pa ko, so nag-take up kong engineering, and then got to work in the US for a few years, and then when I came back, I got married, and when I had my second child, si Calvin, when I found out nga he has autism, we planned to go abroad, no, para hoping we could give a better future for him. Mm-hmm. So we left for New Zealand, came back after 2 years, and then when I came back, I said I have to do something about this. So
I took up special education at that time. That was around 2005. That was the pinaka-in nga course. Everybody was taking special ed. I took up special ed, and then eventually, after passing the board, I opened a center with my friend and partner, Sandra. And then when we started, kite strings. This is something very personal sab nimo ma'am kay of course sa kondisyon sa imo anak. How did this change your life ma'am? Kini mo pag-focus na sa SPED. Wow. Very nice question, sir. Next, super change, as in 180 degrees good. It's something na I didn't think I would get into, but because I felt there was a need for my son, for me to understand him better and for him to be able to teach him better, educate him better, I had to take that up because I also felt nga murag the mothers then in Cebu were getting scared. The SPED teachers and therapists were leaving for the US, of course, for greener pastures, no? And that's very understandable. So I told myself, I have to do something about it para if ever mangbiya mga teachers, di ra ko mahadlok. How is it like ma'am when you were starting the center ma'am? It was challenging, no? But I had that certain confidence because as a mom, I already knew the things that needs to be done. Not yet everything. I took up a bit of, I took up education. And then what really helped was the schools that my son was going to, they let the parents observe. Because for them, they know that it is the parents who will eventually empower or manage the children at home. Ma'am, para naapoy idea ni atong mga parents out there, ma'am. How are you able to communicate, ma'am, sa imong anak with special needs, also with other children, ma'am? Okay. First, Sir Nix, what I really learned is really how to teach my child or give tough love, gyud. That was one of the things I really learned. And I know it's not easy because I deal with parents in the center nga makakita gyud mi ang bata di gyud kay mo improve kay maluoy gyud ang parents. Ya kung maluoy man gyud ang parents, dili mo learn ang bata. And then we see it's very difficult for some because dili sila kaantos nga mohilak ilang mga anak. Ya once mohilak na ilang mga anak na ilang attend, then what happens is the child will always think, oh, I can just cry and I can just shout anytime and I will be attended to. And that's what we don't like. That behavior, Sir Nix, as they grow older, that will become very difficult to manage already. Because the child will already feel entitled, nga anytime lang sila gamay muhilak, whatever, that they can be attended to. What we want is for them to, even if they're not verbal yet, is for them to ask nicely. Ang tough love yun, Sir Nick, is a challenge. And of course, the patients, dili gyud ka makakita nga murag, I never thought I would have this kind of patience. But mo gyud na ang ilang giingon nga, parents with special needs, children must stretch good impatience. Ma'am, in line with the pandemic na we're experiencing right now, ma'am, unsay mga Yes. challenges sab nga na-encounter ninyo sa mga students with special needs? Labi na ni kining gitawag nato nga new normal sa education. There were some very nice videos. The nice thing with Calvin is he has already a certain understanding of things. So a very nice video came out that explained COVID and the virus and having to, go through lockdown and everything in a very simple way. Because with special education, Sir Nick, the parent or the teacher or the caregiver or whoever is managing the child will have to learn how to give instructions in a way that is easier for them to understand. So presenting it in a very visual manner, like doing videos or presenting it in picture cards, will make them see things clearer and better. And they will have more time to process what they see. So ang challenge pud karon ma'am tungod kay di nato sila madasa sa mga SPED centers, sa mga school. So sa mga parents na gyud pud ma'am. So unsay mga challenges pud sa mga parents karon nga sila sa mismo ma'am ang nagtudlo sila mga kids with special needs? Ang ako yung advice is first and foremost let them understand what's going on, and then og medyo kanang irritable ilang bata, timing sapot kay di na kasabot what's going on. Kanang in a simple way, in a visual way, explain to them what's going on nga dili na pwede. And then try to give lang good activities at home nga murag malingaw lang gyapon sila. Ma'am, say message nimo sa atong mga parents nga dunay
mga anak mo estudyante with special needs. And I would just like to mention, ma'am, nice kay ang message sa imong shirt, autism, it's okay to be different. Could you care to explain, ma'am? Sir Nix, actually, I really like this shirt. When we designed this back, and nag-think man ko, it's not only about autism. All of us, we're all different. So we're, it's okay. If we're not like the others, it's still okay. And of course, my message to the parents, Sir Nix, is everybody is adjusting. Not only our children with autism, we ourselves, we are all adjusting. We are all going through difficult times, and it's okay. Okay, these are not what we call normal times, no, but we're very thankful that things are better now. At least hinahinay, people are starting to go out. You see a bit more normal activity. People are doing the usual things already, but we just look different. Wow, akong take away nimo, ma'am, understanding, acceptance, of course, love. Daghan kayong salamat sa oras o kay gayon nga gihatag nimo kanamo karong buntaga si Ma'am Babylyn Roa. Thank you so much, ma'am. Sir Nix, thank you again for the opportunity. Thank you for inviting me. God bless the GMA. Thank you so much, ma'am. God bless you too. Okay, thank you. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong bag-o na trending ni siya sa social media, kining talentado nga lalaki gikan sa lalawigan sa Bohol. Bisan ko nawad-an ni siya og pananaw, padayon gyapon siya sa pagpaambit sa iyang talento alang sa katawhan, himusab og mga kaayuhan alang sa ilang komunidad, labi na sab sa iyang pamilya. Maila-ila nato siya karong buntaga, mga kapuso, kauban sab ang sa kalalaki nga misuporta sab kaniya og sa uban pa sa ilang society. Makauban nato gikan sa lungsod sa Gindulman, si Tatay Viviano Narisma og si Ronald Casil. Good morning. Good morning. Good morning. Magsugod ko nimo, Tatay Viviano o Tatay Beng. Sir, nasayod ka nga karong bag-o murag na trending ka sa social media kining imong talento, ang imong awit nga gihalad alang sa atong mga imong mga fans nga daghanan itong nakaila nimo pinaagi sa social media. Unsa reaction nimo ani, Tay? Nalipay ko kay daghan pong nakaila po na bisag ngimir ako. Pila may edad nimo, Tay? 59. Nana kay pamilya, pila anak nimo, Tay? 4. Kining imong kondisyon, Tay, bata pa ka, Tay, dihang nawad-an og pananaw? 7 ka tuig ko, sir. Nawad-ag pananaw. Unsay nungdan, sir? Kuan hilanat nga kanang ina nila dap, tipdat. Kay napasagdan man ko, sir, sa ang mga ginikanan kay kuan man nanganak man si nanay. No, apang tatay to trabaho ja ladyo pag doktor tong amo lumbog. Tay, anita sa imong talento sa kinsa may di kanusa man ka kinsa may nagtudlo nimo, Tay, ining imong paggitara o pag-awit murag kuan na gyud ni kaliwat na ninyo mga maing musikero? Dili ako raning kuan. Ako raning pagpaningkamot arong di ko kawad ag kadasig sa kaugalingon. So reaction nimo, si Ronald, sa talento ni Tatay? Marami, wajib makita, pero marami mabuhat, di pala uban na, kaya uban, na pananaw, ulit mo tanan, di palihana mo nga, di panilya, pero manikamot, na talento ba. Og subay ni ana, Tay Beng, pwede ba may mangayo og sample nimo karong buntaga? Unsa may imong kanta nga mahimong mahalad sab sa atong mga viewers nga nagtan-aw karon? Muhalad turon, sir, og kanta nga Dughang Guba. Dughang Guba. Anong Dughang Guba man, Tay? Sibot pasabot ini. Mura kong pag na ako'y kasugpo kung gibati, sir, ako'y pananaw. Naigo po din ko galingon Dughang Guba. Sige, Tay. Take it away, Tay. Hain ka man karon, uban ang gugma mo, gugmang matuod, dili
nagpangutan, ikaw na ko sa luha nagang Wow! Salamat. Thank you so much, Tay, sa, of course, inspiration sa ato mga viewers. Mensahe lang nimo, Tay Beng, sa ato mga nagtanaw karong buntaga. Magpasalamat ko nga sa inyong pag tanaw na ho sa ang kahimtang. Bisag ingini ko, nakalipay bitipog ko. Diha ninyo. Wow! Salamat po, Rasel. Thank you so much. Ikaw po, si Ronald, unsa man, nindot gyud kuhaan og inspirasyon, di ba? Si Tatay, unsa imong gusto lang ipaambit nga message tab sa ato mga viewers karong buntaga? Kuan, bisan kung sa kalitod ng inabuhi or natong life, dapat malikamot. Hindi nato kalimtan na paampo, pag-alamat ng Ginoo. Daghan kayong salamat gikan sa Gindulman, Bohol, si Ronald ug si Tatay Beng Narisma. Thank you. Salamat. Salamat, sir. Sa BizTalk, nakauban nato si Kapuso Rian Ramos nga may pasabot sa mga adjustments nga gihimo niya labi na karong panahon sa new normal. Samtang sa spotlight na ila-ila nato ang inahan ug SPED teacher nga si Ma'am Babylin Roa, may pasabot ka nato kabahin sa kondisyon nga autism ug sa mga kabataan nga dunay special needs ug nganong gikinahanglan ang atong paghigugma ug pag-amuma ngadto kanila. Og hinaut mga kapuso na inspire mo sa talento ni Tatay Viviano, ingon man kang Ronald nga miabag kaniya bisan tuod kun napagngan sa pananaw si Tatay Beng, wa kini niya mahimong babag aron mahimong usa ka maayong provider sa iyang pamilya ug upambit sab sa iyang talento ngadto sa kadaghanan. Balik ko na ko sa understanding o paghigugma gyud atong pag-deal sa mga people with special needs. Mao at the end of the day, although daghan kag mahatag nila no, pero ang number one lang jud nga ilang gikinahanglan ang imuhang time ug ang imuhang attention. Mao lang jud ay. Ug daghan na kitag nakuon nga mga istorya sila nga bisan sa ilang kondisyon mapakita gid nila ilang talento ug unsay ilang gift ngadto sa katilingban. Busa hinaot mga kapuso nga nakahatag ang ilahang mga istorya ug inspirasyon alang kaninyong tanan. Busa aduna kami words to ponder alang kaninyo this morning. The world worries about disability more than disabled person do by Warwick Davis. Dito itong kapahimang sila. Mga kapuso, sa mga gusto mo preview pagbalik ni mong episode, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa mong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat mga kapuso sa inyong padayon nga pagsalig o pag-uban kanamo matag buntag. Hinaot that you enjoyed our episode this morning mga kapuso. Busa, mag-uban lang gayud ta every morning din hilang sa GMA Regional TV Live. Ang tuod sa sunod higayon kapuso, that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, o keep safe always.